Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gisaway ni Jesus ang mga lungsod din himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kaya ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimoa sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nagsapot og sako o nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro o sa mga taga-Sidon kay kaninyo. O ikaw, Kapernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit. Itambog ka hinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimoa sa Sodoma, aniya paunta kining karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Nagdala kanamo sa hingpit nga pamalandong ang imong mga pulong karon o Ginoo. Ug nahagit kami sa pagtan-aw sa among kaugalingon. Makabalik tan-aw kami sa kung giunsa namo pag-ila, pagdawat ug paggamit o pagpaambit sa imong kaayo ug grasya. Tudloy kami sa pagpasalamat kanimo o among Dios. Matag higayon tungod sa imong walay sukod nga kaayo o pagkamangihatagon. Usba ang among kasing-kasing paingon sa imong dakong pagmaya o gugma. Nga mas magpasalamaton kami o mas magmalipayon kami tungod sa imong dakong gahom. Amen.